man siya arong lingkuran. Di sad pwede nga ang lamisa himuong lingkuran kay na-design man siyang patungan og pagkaon nga mangaon. No? Pareha ng mga lamisa na to, dire ba? Na nagbawog na kay nailingkuran na tumas lamisa mo lingkod unya kay gagmay man na siya nga angle bar. So mangbawog yun siya, magingon ana siya porma. Managbawog siya. So kitang tanan na anatay dapit. Naka-assign ng daan. Gisultian na kadaan, sa wala pa kabuhata, doon na purpose ang Dios og assignment kung asa ka, mag-unsa ka sa imong pagkinabuhi. And daghan pagyud ni ana nga mga katawhan nga wala pagyud sila nakakaplag sa tumong nila sa ilang kinabuhi, sa assignment nila sa ilang kinabuhi, sa purpose nila sa ilang kinabuhi. Og kana maoy angayan nato karon nga sulbaron mga igsoon. So, diha sa Ginoo aduna na kay dapit. Naa na kay imuha. Naa na kay imong portion nga mao na imong assignment sa kinabuhi. Kung wakat ka nga pagkatawo, daghan kag nahibaluan nga ginagmay pero wala kay expertise. Expertise? Expert ba? Nga kana imuha gina mga igsoon. Kay wakat man daghan kag tilawan. So karon before ta mo anhi niini arong mas masabtan gyud nato og ayo. Moadtot una ta sa una ta mga igsoon sa 1 Kings chapter 1 verses 5 to 10. 1 Kings chapter 1. Unang mga hari kapitulo 1 bersikulo 5 hangtod sa 10. Ang bersikulo 5 nag-ingon, si Adonias nga anak ni David og ni Hagit nagpagarbo nga kuno mahimo siyang hari. Timan ini nga sa kaya pa ni David kay tiguang naman siya ning panahon na gipahibaw na siya daan sa Ginoong dili ikaw ang magtukod sa templo kay usa sa imong anak. Di ka pwede kay bloody man ka og kamot. Tawo man ka nga manggugubat. So imong anak, gihatag na daan ang assignment sa kinabuhi ni Solomon nga mahimo nga sunod nga hari sa iyang papa nga si David. Pero duna siya igsuon nga si Adonias sa asawa niya nga si Hagit. Si Adonias. Unya niingon diha nga nagpasigarbo na siya, iya na daang gisugilon nga ako'y puli, ako'y mahimong hari. In other words, ngagaw ni siya og posisyon. Mutambong gani mo kasal, padadaan mo og invitation o nya nakabutang dito ang pangalan og pila lang kabuok ang dadon. Kasagaran na ay gibahig na daan nga kini mga major nga sponsors, kare mga minor sponsors na dito nakabutang na dito. So, ang uban gud gani parehong kasal na mo, ang lingkuranan doon na gyoy pangalan nga naka-attach dito. Sad to say, kining usa nga anak ni Solomon, si Adonias, nangangkon siya og lingkuranan nga dili iya. Ingon na siya, ako'y sunod nga hari, siya mismo siyang kaugalingon nag-proclaim. Kuha dayon siya og iyahang detachment, general sa kanang sandataang lakas. Kuha siya iyaha, kuha po siya iyang high priest, nanguha po siya iyang tao. Padayonon na tagbasa, gani, nag-andam naman siya mga karwahe og mga tao nga modala niini og 50 ka tawo nga mag-una kaniya. Nya sukad masukad wala pa gayud siya badlunga sa iyang amahan og pangutan-a bahin sa iyang gibuhat. Guwapo usab siya kaayo og natawo siya sunod ni Absalom. Kato si Absalom mo ni sokol sa iyang papa nga niilog sige harian sa iyang papa. Unya napatay sa sundalo ni David. Anak sabto niya at anak sabto ni David. O kining manghod sa tigulang na si David buot siya nga siya ay mapuli pagkahari.
Ingon ang verse 7 nga nakigsabot siya kang Joab, anak ni Seroya, kang Abiatar nga pari, og sila na midapig kang Adonayas, og mitabang kaniya. So kuha siya sundalo, kini si Joab, usan is banggiitang sundalo sa iyang papa, si David. And then, usapod ka, pare, kuha siya, yung high priest. Unyan, ingon diha sa verse 8, apan si Sadok, pare usab, og si Banayas, anak ni Jehoiada, si Nathan nga propeta, si Shimei, si Rai, og ang mga sinaligang sundalo ni David, wala mo dapig kang Adonayas. In verse 9, ingon, usa ka adlaw ni ana si Adonayas naghalad og mga karnero og mga baka didto sa bato sa Suhelet duol sa tubod sa Enrogel og gidapit niya ang tanan niyang mga igsuong lalaki og ang mga opisyal nga taga Juda sa pagtambong sa usa ka bangkete. Apan wala niya dapita si Nathan nga propeta, si Banayas, og ang mga sinaligang sundalo ni David, og si Solomon nga iyang igsuon. So, pag moingon na ganita nga naghimo siya mga paghalad, it means nga giproclaim na siya nga siya maoy hari sunod ni David. Og wala nakabalo ni ini si Solomon, wala sad nahibalo ni ini si David. Nga doon na di ay hari nga nilingkod og nagproclaim sa iyang kaugalingon nga ako na ang sunod nga hari. Kung wala mo naka-analyze og nakasabot sa nahitabo sa tong nasod karon, wala pa, layo pa kayo ang eleksyon pero giplano na ning daan tanan, set up na daan. Gubon ang usa, aron nga actually, kana tanang mga hearing sa Senado o hearing sa Kongreso, scripted na tanan. Kung nakamonitor mo, ana, kay balo na ta, may balo na nimo, ma-analyze na nimo. Nga kung ikaw naa kas-pikas, imbestigar gyud na tanan. Tanan nga mga alliance, tanan nga mga konektado nga mga kuan, imbestigahan na. Pero pikas, diretso nag-approve, wala imbestigar. Ingon ana mga igsuon. Pero kabalo mo, kining assignment sa kinabuhi, kining posisyon sa kinabuhi, ang Ginoo mo'y nag-andam ni ini diha sa kinabuhi sa tawo. Dili ko pwedeng mahimo nga politiko kung gitawag ko sa Ginoong mamastor ang yun ko. Nasabtan na to. Kung dili na imuha nga assignment, struggle yun ka ana. So si Adonayas, iyang gilingkuran ang posisyon nga dili para iya. Giilog niya ang dili para niya. Munang magsugod gyud ko sa bata, sa batan-on og samtong magadasig, magapagtudlo. Biblically, sa relationship, magkaguliyang sa umaabot kay dili para imo, wa pag yun nimo gipananghis Ginoo og mao bagyod na. Mamugos man gyud ka. Nya pag abot sa panahon madiscover nimo di man may makasinabot, di man din mao. Iuli na ni tika, mangita na kog lain, may mga anak naman mo. So ingon ana siya. Nang labay na di na po na pwedeng mabalik. Sa mga karon nga henerasyon, minaw jud mo kayo kay naa na gina. Amen. Sa ningon ang Bible nga pagpili og partner, ningon siya sa Bible nga ang ginikanan sa Proverbs, ang ginikanan makahatag og mga maayong panulundon sa iyang anak. Apan ang Dios ray makahatag og buutang asawa. Mga buutang asawa, ingong amen. Si Ma'am Ines ra lagi buutan nga asawa. Ang Dios ray makahatag. So ang Dios mao'y maghatag. Sabta na to, mga igsoon. Now, karon, giilog niya, iyang giangkon. So, arita sa verse 11, hangtod sa 14,
Unya miadto si Nathan kang Batseba, ang nga inahan ni Solomon og nangutana, nakabalo ka ba nga si Adonaias nga anak ni Hagit nahimo ng hari og si David nga atong agalon wala masayod niini? Si Batseba giingnan. Kinsa man ni Batseba ang inahan ni Solomon. Verse 12, busa aron dili ka mamiligro og ang imong anak nga si Solomon, tambagan ko ikaw sa pag-adto dayon kang Haring David og ingna siya. Dili ba misaan ka man kanako nga si Solomon nga imong anak mao'y mopuli kanimo sa pagkahari? Apan nganong si Adonaias man ang nahimong hari. Unya samtang makigsulti ka pa sa hari, musulod usab ako og pamatud-an ko ang imong gisulti. So mo ni ang tambag ni Nathan ngadto kang Batseba. Kinsa man ni si Nathan? Ang propeta nga nahimong magtatambag og magbabadlong kang Haring David sa iyang kapanahunan. So tuod man gihimo ni Batseba. Sulti siya ngadto kang David. Verse 15. Busa si Batseba miadto sa lawak sa hari, tigulang na ang hari, og si Abisag ang dalaga nga taga Sunam maoy nagatiman kaniya. Miyukbo si Batseba og ang hari mangutana kaniya, unsa may imong tuyo? Si Batseba miingon kang hari, nanumpa ka kanako sa ngalan sa Ginoo nga imong Dios nga si Solomon nga atong anak maoy mopuli kanimo pagkahari. Apan si Adonaias nahimo ng hari ug wala ka masayod niini. Muna ang nahimong problema. Wa siya kay bawo nga naa na diay ni puli niya. So naghalad siya mga baka, mga karniro, mga kalampati. Mga baka, mga karniro o gidapit niya ang tanan mong mga anak gawas kang Solomon. Gidapit usab niya si Abiatar. Si Abiatar nga pari og si Joab nga pangulo sa kasundaluhan. Og karon mahal nga hari ang tibuok Israel nagpaabot sa imong sultihan kung kinsay mopuli kanimo pagka hari. Walay kuan ba? Dapat i-sit up na unta daan before ni siya mugikan, before mulakaw. Ako na ning nasulti na pero ibalikon pud nako ni. Kita mga ginikanan no, takabalog kanos ata kwaos Ginoo. Nga na mo idagko kayong mga property. Pagam-in na daan kasulatan nga kining gasoline station. Are ni rek-rek kamagwangan unya karing di ang Unitap ako ning ihatag sa gasunod si Jimar. Pagam-in na daan kay rong dili ta magkaguliyang ani inig abot sa panahon. Kay bisag unsa mo kasuod nga magsuon. Kung wala gay klaro nga magginubatay gina. Magkaguliyang gina. No? Mayog maghisgot ang kabay yuta o karing patag ari ko. Nya, anong gibutang ko nimos pangpang? Bahino na to ning pangpang o ganing patag. So, buhi pa, ihatag na daan na. I-assign na daan na to na. So, mo ni nahitabo mga igsuon. Tigulang na siya pero wala pa niya na-pronounce, wala pa niya nasulti kung kinsa gay musunod niya. So, ang usa niyang anak, nag-una-una. Ningo siya, ako'y hari. Pili na daan siya og sundalo, nga general, kuha na daan siya og pare, wala siya prophet. In verse 21, verse 22, samtang nakigsulti pa siya sa hari, miabot si Nathan nga propeta, o gisuginlan nila ang hari, nga miabot si Nathan. O sa pag-atubang niya sa hari, miyukbo siya. Tuod man, gipamatud-an ni Nathan, nga tinuod ang gisulti ni Batseba. Na-proclaim na. Na-proclaim na. Giisa ng kamot kasabot, mag-unsay proclamation mga igsoon. Sa Comelec, inigdaog sa election, tindog dali, dire raser. Ano ra? Tubang dito. Tubang. Sa Comelec, inigdaog, iisa ka sa Comelec. Mo na gitawag og proclamation. I-proclaim ka nga, mauna ni siya ang kapitan. So, giproclaim na siya na ang pare nga naghimo og mga paghalad, proclamation nga, okay, si Adonaias ang sunod nga mahimong hari. Ikatulo nga hari sa Israel. Gikan ni Saul, ni David, siya ang ikatulo. And sagit ang mga katawan, mabuhi.
mabuhay ang hari, mabuhi ang hari. So human na siya gi-proclaim. And then, kay na-proclaim naman siya, gipahibalo si David, o kay naabot naman ngadto kang David, niining time si David mohimo na pog desisyon. Og naghimo og desisyon si David nga ang musunod gayud niya nga pagkahari ang iyang anak. Dito tas 28 nga si Solomon, no? Unya mitubag si Hari David panhia si Bathsheba. Ipabalik. Busa miduol si Bathsheba sa hari og nanumpa ang hari kaniya. Sa ngalan sa Ginoo nga buhi ang Dios sa Israel nga maoy nagluwas kanako. Sa tanang kalisdanan ipanumpa ko kanimo nga si Solomon nga atong anak maoy mopuli kanako paghari og ipatuman ko gayud kini sugod karong adlaw. Duha na hari. Kay na-proclaim naman si Adonias sa iyang kaugalingon. Doon na napod siya yung mga kinsakupan. Pero, kay buhi pa man ang hari, siya magbuot kung kinsa gisunod niya. Giproclaim niya, gipanumpaan niya sa ngalan sa Ginoo nga ang mapuli gyud niya pagkahari si Solomon. In verse 36, si Banayas nga anak ni Jehoiada, usa ni siya sa nahimo, siya maoy nahimo nga general sa kasundaluhan ni Solomon. Unya, si Sadok mao ang pangulong pare o si Nathan sa gihapon mao ang propeta. So ningon diha si Banayas nga anak ni Jehoiada mitubag sa hari, matuman kini og hinaot unta nga ang Ginoo ang Dios sa akong agalon nga hari muuyon niini. Ingon nga ang Ginoo nag-uban kanimo mahal nga hari, mag-uban unta usab siya kang Solomon og himuon ang iyang gingharian nga mas gamhanan pa kaysa sa imong gingharian. Busa nang lugsong si Sadok og si Nathan og si Banayas og ang mga gwardya sa hari. Gipakabayo nila si Solomon sa kabayo nga mula ni Haring David og gidala siya ngadto sa gihon. Dito gikuha ni Sadok gikan sa tulda sa Ginoo ang sungay nga gisudlag lana sa olibo og gidihugan niya si Solomon. Unya gipatingog nila ang trompeta og ang tanang tawo naninggit mabuhi si Haring Solomon. Hala ka. Dunay gasinggit dito sa pikas nga mabuhi si Adonias, dire po sa pikas kasinggit po sila mabuhi si Haring Solomon. Saan naman ni ron? So ang tanang mga tao mikuyog kaniya sa pagpauli og nagpatingog sila sa ilang mga plauta og nagmaya pag-ayo sa hilabihan nilang banhaa. Grabe gyud, madungog ba? Madungog unsa gyurong saba kayo. Now, sa laing bahin adto ta sa side ni Adonias og sa iyahang mga kakaubanan, ningon ang 41 si Adonias og ang tanan niyang bisita nakadungog sa kabanha ni ining higayuna human na silag pangaon og miingon si Joab nganong nagkaguliyang man ang syudad. Samtang nagsulti pa siya niini miabot si Jonathan ang anak ni Abiatar nga pari og si Adonias miingon kaniya sulod nga ri kay talahuron ka nga pagkatawo unsa bang maayong balita kanang imong gidala. In verse 43, mitubag si Jonathan, dili kini maayong balita kay si Solomon nahimong hari og gihimong hari sa atong agalon nga si Hari David. Didto na. Manausahay mga igsoon, sa atong kinabuhi ingon nga mga Kristohanon, kana bang pugson gyud nato ang mga butang? Pugson gyud nato ang unsay atong gusto nga dili di ay gyud na ang maoy gusto sa Ginoo para sa imuha. Moa ni gyud ta nag problema og kaulawan. Pareha ani. Dili man ni iyahang lingkuranan, dili man ni iyang assignment sa kinabuhi. Dili man ni iyahang dili man ni maoy purpose, dili man ni maoy tumong sa Dios sa iyang kinabuhi. Kay duna na may gi-assignan ani.
So, nagka-problema dayon. Ningon diha, o gipaubanan kaniya si Sadok, si Nathan nga propeta, si Banayas nga anak ni Jehoiada, og ang mga gwardya sa hari. Gipakabayo nila si Solomon sa kabayo nga mula sa hari, og dito sa gihon, gidihugan siya ni Sadok og ni Nathan, ingon nga hari, gikan dito, nanunga sila nga malipayon. Mao kini ang hinungdan sa kabanha. Verse 46, og karon si Solomon na ang hari. Dugang paniini, miabot ang mga opisyal sa palasyo sa pagpahalipay sa atong agalon nga si Hari David. Sila miingon, hinaot unta nga ang imong Dios maghimo sa ngalan ni Solomon nga mas bantugan pa kaysa sa imuha, og ang iyang gingharian mahimong mas gamhanan pa kaysa sa imuha, og ang hari miakbo sa iyang higdaanan. Verse 48, og miingon, dalaygon ng Ginoo nga Dios sa Israel, kay mitugot man siya or mitugot siya nga niining adlaw usa sa akong mga anak ang mulingkod sa akong trono, og ako mismo nakasaksi niini. Verse 49, ingon, unya ang mga bisita ni Adonias nangahadlok og nag-iyahag panglakaw. Kurata na sila. Uy, di mo na ni mao. In verse 50, si Adonias nahadlok usab kang Solomon, miadto siya sa halaran og migunit sa sungay-sungay niini, og may nagsugilon kang Solomon nga si Adonias nahadlok kaniya, kay migunit man siya sa mga sungay-sungay sa halaran, og miingon, kinahanglang manumpa una kanako si Hari Solomon nga dili niya ako patyon. By the way, unsa may purpose aning mugunit sa sungay-sungay sa halaran? Balaod ni siya. No? Ngang taong wala na kadangpanan, wala na kadangpan patyonon, o kinahanglan pang litison, aron mahatagan o gustisya, muduol siya sa halaran, o mugunit sa sungay-sungay sa halaran. Aron dili siya mapatay. Nahitabo sab ni sa panahon ni Atalaya, nga di gud siya magawa sa templo. Kay arong, o di siya mapatay. O gusto magaling patyon, dito lang sa patyon, pero gipatay gihapon siya. So dito si Adonias, gagunit siya niya, papanumpaon ng hari, nga dili siya patyon. Og miingon si Solomon, kung makita nako, kung makita nga maayo siyang tawo, walay matagak bisag usa ka lugas sa iyang buhok, apan kung dili patyon ko siya. Busa, gipakuha ni Hari Solomon si Adonias, og miadto siya og miukbo kang Haring Solomon, og giingnan siya ni Solomon pauli sa inyo. Ulawan siya, no? Naulawan siya. Nga naman, mamili lagi dapit nga dili siya may na assign diha, dili iyahang dapit. So dako kayong kaulawan. Nining time wala siya mapatay. Igsoon mi sila, no? Wala siya gipapatay sa hari. Pero sa unahan, kung imong basahon ang chapter 2, napatay gid siya. Nga naman, because gitagaan na siya tsansa, ang sunod niyang sala, iyang ilugon si si Abisag. Iyang kuhaon si Abisag, kahimuon niyang asawa. Motong niingon si Solomon, may panalang ang gingharian mo yang gipangayo. Kaysa sa kang Abisag. So, napatay si Adonias. Now, unsay connection o relation sa atong, unsay relasyon ani nga atong nabasa sa pagtulunan ni Adonias. Ang grabe niyang kaulawan nga naangkon. Unsay relasyon niya, unsay connection niya sa gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo mahitungod sa iyahang sambingay niining kung naay mo dapit ninyo. Balikan nato mga igsoon. Unsay gisulti sa atong Ginoo aron nga mas makuha nato unsa gid ay ang angaya nato nga pagkinabuhi ingon nga kita mga anak sa Dios. Paminaw og ayo. Balik ta sa Lucas 14 bersikulo 7 hangtod sa 11. Ingon siya diha, na matikdan ni Jesus nga dihay pipila sa mga bisita nga nagpili sa labing pinasidunggang dapit sa Kananan. Busa misugilon siya niining sambingaya ngadto kanilang tanan. Men naa sa panagtigom o niya, dali na mo, sulod na mo. Ang uban, diretso dayon sila dito sa pina-skirting nga lamisa ba? O niya, wala sila miduol atong naait magtakos-takos og pagkaon.
Dito sila sa lamisa nga nag-ubo nga lechon. Nya wala ka kabalo, nga kadto dayang lamisa ha, ang giandaman ato, sila si congressman, si mayor, ag mga pinasidunggan. Nya kay, wala man, ikaw kay, feeling nimo, dire ko kay, di ba? Namay, kinaiya gyud ang tao nga maniguro sa iyang kaugalingon. No? San sa pagpangaon? Kasagaran dire, mga on mis likod, daghan man mi kaayo. Unya, ditso na patong ang mga, butangar ng mga sandok, unya, manglingkod na mi. Gamay kayang lamisa, parte maming daghana. Di moingon ko nila, ayaw ninyog abonge, nang naay, adiya sila mukuhag kanon o kanang sudan. Ayaw ninyog abonge. Kay maniguro na maglingkod dito, bahala na ng uban o, kinana dito, simhot niya o. Yung maniguro lingkod ba? So, ang naitabo, mabalhin na may diris gawas. Among ibutang sa gamayng lamisa, ang pagkaon, diris sa taas nga lamisa, plato na lang o kutsara. Kay og ang pagkaon, ibutang na mo sa lamisa. Maniguro naman ang uban o panglingkod niya, dili naman mo, maglisod na kuhag pagkaon ang uban. Di na ko maghisgot o gaunsa mo sa inyo. Ari diri mo akong hisgutan. Ingon ana ba? Munang sige ko nga lookout ba nga giboy pon mo diha. Unya kabalo mo kada kaon ingana gyud. Ngano ba gyud di man makatunan Nga mo ingon pa manggi ko sibog be. Sibog paagyan ang nay mo kuwag pagkaon. Nya mo ingon na lang ko atras na tatanan. Ako na lang maglain. Aren lang ko laton be. Atras na lang ta, mukuha na lang tagpagkaon. Yung maniguro mo dayan. Yan na pa example, ingon na ha, example lang ni. Wa ko kabalo o kumusta mo ane. So, kintahay, inikaod to kay, uy humba man ang sudan. Sa may lamay yung sudan be? Anang pananglitan, anang paniod to ba? Laro ka. Wala unod. Pag abot ana, pagka humag pangaw, nanay salin, gamay. Inignanay salin gamay, takluban nas lamisa, pag panihapon kay utan raman, pakbit. Pakbit rin na og kanon. Paglingkod ana, og kinsa tong unang nakalingkod, kuha dayon atong sobra ganang utong nga humba, huwad day siyang plato niya, hulat na. Unsay tawag anang ingana? Sigurista. Kabantay mo ana? Kanang inviteon ka, unya, magdala kag bag. Nabusog na ka, pero imo ba yung isulod sa bag ang uban? Kabantay mo anang nang hinubra ang preparation pero nakulangan. Nga naman, kay dunay hakog o dunay sigurista. So, oy, pastor, pagdala, ayaw kay naapay, wa ka kabalog, naapay mo abot. Kanang mamugos kag pagdala, pastor, pagdala, di gidala. Nailaing nabot, gidala man gud ni pastor. Si pastor pa'y nasalaan. Unya, basta maayuhon. Paminaw mo ha. Kitang mga Kristiyano, wala na ilaing maayuhon nato ang Diyos. Pero ngano ka nga, basta mga maayuhon. Mga amelioration, mga hinabang, mga kaon, mga kalingawan, mga di yun ta, pwedeng maulahi. Dapat nakaplastar yun ta, dapat naunahan yun ko. Nag-warning lang po ko, no? Mga batan-o, no? Na may buluhato sa Ginoo, o sa may inyong rason, nga nung dili mo. Pag abot na dito sa gawas, lami kayo ka. Na buluhato sa Ginoo, kapoy. Pero mag-bike-bike, way kapoy. Di mo nang latuson ta sa Ginoo. Nya og latuson na rabag yung tadi gyapon ta kahigmata. Usa sa atong batan-on dere na ampo na to na okay na ba ka to? Nasaman ko to sa ulo kay ano bang kanang bike duha ra may ligid ana. Inigdagan ana exhibition na daan. Bisa kanang motor. Kay gabalance ta ka ana daan. Nya kay patamblingon pa man ang bike. Patamblingon ang bike, nya siya po mutambling. Problema kita anak. Na? May pay nang hagbas ta diri likod.
May pa nang narapog abog aning church. Di patama ka matahian sa ulo. So, painomdom lang po ni sa ako nga na may mga buluhato na to. Na may prayer meeting. Now, karon mga igsoon, kami mga papa po, nagdasig pugos uban pa mga papa nga. Pag apil ta, mga mama po, prayer meeting para ginanato tanan. Mga young people. Nato nang utana og usa may paagi para sa mga young people o madasig na sila tanan. Kada adlaw mga ligog dagat. Naana tanan. Labad na kay ulo sige hunahunang usama nato usa may mga activities na ay mga activities dili mang join. Dagat kay aron mo join tanan. Kamo, wayog si pastor wa nay gahuna-huna siguro usay para sa young people, usay para sa activity. Kamo na poy paghuna-huna ben amoy nahuna-huna ana ato na i-apply. Ug kamo may gahuna-huna pud ana di kita pud mag-funding puta. Naata? Wala na. Sa ilang GC, ipahibalo nga mo ni atong buhaton. Mag-inganit ta. Mag-inganit ta. Di mga nig midweek, kay adto dito magsigira og internet sa sentro. Nya, kayo tagahimo og project. Di mga nig diri, kay busy sa school, pero naara day sa cellphone ga standby. No? Bisan pag pilay activities atong church. Bisan pag unsay atong mahimo mga igsoon. Kon lisod good kaayo. Munang dili pod pwede nga ang atong mahimo ana magampo gyud ta. Iampo gyud nato, iyahay gyud ta pasidaan sa atong mga anak. Kay og pwede lang di ay nga adto nato sa church tanan ni i-blame, sa pastor nato ni i-blame. Awa na itay pastor anil na lang. So, balik ta sa ato akaron nga kuan. Kay sa ato akaron gitun-an. Naatay mga tagsa-tagsa ka assignment nga gihatag sa Ginoo sa ato. Pareha ni ining gihisgutan nga kumbira sa kasal, tanan nga mga bangko diha naa nanay naka-assign kung kinsay naa daw diha. Pero ang problema, diha pagsulod, namili dayon mga dinhi ko, ari ko, niguro dayon og asa. Di ba? Kung maato kag LTO, ganahan kag ikaw maay nagagunit sa number 1 nga number. Mupila ba ka, makuha ticket, gusto ka naa ka dito sa unahan. Gani, sa pagbutar, gusto nimo mosayo ko, kaya arong humanda yon. Pero sa simba, palikod tatanan. Unya rata mo adto kay wa paron ka praise and worship paron. Na kami mga driver no. Ang driver namo diha sa Bool sa una. Lisod kayo siya makristohanon. Ngano man? Kay ang simba alas 9. So, dool raman molibot siya, iniglibot niya, maghulat siya mga iyang estimate on 30 minutes, mabalik na magsugod nagsimba. So molibot siya. Nigabot niya dito na nagtabon pa magtuwalya, na malit pag shampoo sa tindahan. Mo-standby sa siya og maghuwat. Nya what if ang driver kay di gud siya ganahang malate sa pagdayeg? Ganahan jud ko na ang pagdayeg, maka-appeal ko nga na. Ang giingnan akong asawang pagtuon mag-drive ng multicab. Kay inig prayer og wa sirire di ikaw i-drive. Inig midweek o nya wa pa driver ikaw di i-drive. Na? So, need kayo po na nga kinahanglan ta ana nga makahibalo tadaan sa atong responsibilidad ingon nga kitang tanan mga anak sa Ginoo. Nakahibalo mo nga kami sa kapanahunan inig midweek service ang amang mga estudyante na nag-uniform pa. Wa pa'y mga panihapon kay wala na nga uli sa ilang balay nang ditso na sa church kay bahalag uwahe basta kay makaabot. Usahay kay gamito naman lang excuse nga klase pa man gud ko. No, nya naabot di ay alas 7:45, nya alas 8 biya mosugod ang wali, makaabot pagod unta no.
pwede gyud na kayo na mga ingon na anak, mga igsoon. Napa mo diha? Kana. So, una, siguro una, basta kaayuhan, siguroon gyud na. Nga, ako'y una, maplastar, ako una, mauna. Pero sa pagkatinuod lang mga igsoon, dili na mao ang gitudlo sa atong Ginoong Hesukristo. Nianhi gani siya, dili aron alagaran, kung dili aron sa paghalagad. Makita na siya sa Mark chapter 10 verse 45. For the Son of Man came not to be served, but to serve, and give His life as ransom for many. Ihatag niya ang kinabuhi aron pag-alagad. Mualagad siya. Nianhi siya aron sa pag-alagad, dili aron alagaran, o sa paghatag sa iyang kinabuhi, ingon nga bayad sa katawhan, sa sala sa katawhan. So tanawa karon, nakit-an niya kini, ngay mga tawo nga namili dayon og labing nindot nga dapit, naniguro sa ilang kaugalingon. Verse 8, kung dapiton gani kamo sa usa ka kumbira sa kasal, ayaw kamo paglingkod sa labing pinasidunggan nga dapit sa kananan, kay tingali unyag may laing dinapit nga labi pang mahinungdanon kay kanimo. So, at least ba man lang natay kaalam nga di tapasagad kay igo ra ba po kung gi-invite sa tinuod nga gi-invite. Kuya ba po na no? Sa among kasal nagka-problema mi adto because pag moingon gani ka kasal sa sa hotel or resort, limited ang mga tao nga mudong diha. Plus ang muanha naa sila gitawag og motif nga mo nay ilang isuot. Mao punay nakanindot ana. Kay bisag unsa kanindot nang imong suot diha unya. Pag picture na to ara may na nag-jersey ato na nagtungtong sa bato naglingkod sa mga bukong. Kadtos gawas no, kabantay mo ana. Maapil na sila. Ya og adna diha na mga inganang resort or kanang mga hotel ingon na. Na dunay nga subo og ayo namo nga grabing pangluod nga lapos langit nga pangluod. Kay nganong gitagaan sila invitation limited. Pangayuan pud mi sikuan tagay po to sikuan hala kami na ginang kani tagaan ni nato kini nagana ra bagyod. Una usaon naman lang ni nato. Unya pag himan-himan wa gyud sila nangatos kasal. Kay ang ilang gustong inviteon, wa man tagaig invitation. Unya nakabutang dito, please confirm kung makadong baka or di. Kay kung di man kakadong, gibayran naman good ka, mo invite na lang miglain. Wag yun nang confirm. Susubo kayo. Tulogoro to kalamisahan nga way suot. Ay na mga igsoon. So, nakapangalan na dito, kinsa ang naa diha. So, dunay panambagon ngayon mo pasagad. Kalma lang sa. Og ang nagdapit kaninyong duha, kay basin og ang nagdapit nyong duha, muduol, unya, moingon kanimo, siya'y palingkura diha. Uwaw biya po ni, papahawaon ka, hawa diha. Uy, tabo ni Adonayas. Gara siya ako'y lingkod puli pagkahari pero dili di ay siya. Ang gusto. Di ba? Amen? O, sa inyo sa inyong tagsa-tagsa ka mga Pinoyanan. Pag mayon oy bangon kay kisay magluto, ingana, wala gina pero pag yung oy mga una, agay. Siguro gina, di gina pwede og kining pagkaon, di gyud ka mauna. Katong galuto, binlin lang tog bukog. Binla na lang tog bukog tong nagluto. Napa mo? Dali kay na. Pero kabalo mo mga igsoon kanang paghikay og ipatong kanang hikayon unya ipatong sa lamisa. Uy ganahang manuol ana. Pero pag naanay ng patong sa lamisa, tanan gina gustong mauna. Kaya na, oy basta lagi maayuhon. Karon kay mga Kristohanon man ta. Padayonon sa nato no. Unya maulawan ka og mapugos paglingkod sa labing ubos nga dapit. So, be wise. Dapat nakikaalam. Sa verse 10, apan kung dapiton ka,
adto hinuon lingkod sa labing ubos nga dapit aron ang nagdapit kanimo moduol og maingon higala. Balhin nga re sa pinasidunggang dapit. Sa ingon ni ini, kapasidunggan ka sa atubangan sa tanang dinapit. By the way, ako inviton man sad ko no. Kanang nay mga wali-wali sa church. Nya magdala ko og nay makakuyog nako. Daghan or gamay or usa or duha. Basta makauban gyud mo nako og asa gani ko palingkoron ayaw sa kaglingkod dito. Ngano man? Imagine na nakabutang dito, pastor's table. Hala? Pastor's table. Unya nay 8 ka bangko. Nya kay pastor ko gi-invite, gadala man po kog 7 ka buok. Dito man po nang lingkod. Nya mauwaw naman tong nag-invite og moingog. Pastor, ay mga pastor ato, moingon na lang, dugangin na lang lingkuranan. Pagbutang na laglamisa dire, nakaproblema na noan sila. Apel na lang mo atong pila-pila dito ha. Pila na lang po mo dito. Kay for the sake nila, nga basin di ay naapay laing mga gipang invite. Ing anao nato mga igsoon. Na unya pa ta kay moabot pamantas mga assignment sa kinabuhi nato karon. Then ingon sa ang verse 11, ningon siya, kadtong magpataas ipaubos o ang magpaubos ipataas. Kiniron, kadtong magpataas ipaubos o ang magpaubos ipataas. Kung giabanid, unsay tawag anang gisunod gyud pagbasa? Sa amo anak giganid. Aganid gihapon? Giabanid? Aganid? Giganid nimo pagbasa, makita nimo gyud sa Bible nga kining mga tawo nga giduot sa tawo ngadto sa ubos, mao'y ginasaka og ayos sa Ginoo. Joseph, si Mordecai, si Daniel, kini sila pero gipataas sa Ginoo. Nya kadtong nagpataas si Haman, si Pharaoh, si Nabucodonosor, sila gyud nga tuan nakaabot gyud sila sa taas. Gipangtagak gyud sila, gipanghagbong gyud sila sa Dios. So, wala ta kabalo og unsay nakalain-lain nga mga assignment nga gihatag sa Ginoo sa ato. Kitang tanan gustong mahimong dato. Musugot ba mo tanan madato ta tanan? Amen. Musugot ba mo? Amen. Karon, what if kitang tanan tag-iyag hardware kisan may mupas-an? Napa mo? Or kitang tanan tag-iya, tagsa tagmol. Kisa pa may mo mga apply og cashier. Attendant dito, kisa pa man. Kung kita tanan. So si Lord naghatag og assignment sa kinabuhi. Munang kung ikaw dato ka, ifa-fail sa imong sulugoon nga, daw dato po siya. I-care siya nga, kaon. Nga na ba? Ingon ana, di kay pagpadato kag ayo nya siya magdisud og ayo. Alkansi naman ta kanunay. Nganong alkansi ta kanunay? Because ang mga tawo wala sila nagsubay sa unsay assignment nga gihatag sa Ginoo sa ilaha. In fact, guna-una kag mag-unag gyud ko manigoro gyud ko kay basig usaray ako nakit-an nga kinaiyam nga igsuon og anha ka magbantay sa mga kaon-kaon. Dunay mga taong mahadlok mahutdan. Kanang kakaon ba, puno na kayo ang plato, pero katanaw pag-iapos na misa. Gatanaw gihapon sa lamisa. Ito apa, dugang ko ron. Kanaw lamisa. Naay mga tao nga na. Pero kabalo ka? Kung mag-relax ra ka, pundo ra ka, awnya ra ko, pauwahe ra ko. Mauli na tanan, ikaw na lang nikaon. Daghan pag sobra, ikaw pa'y kapadadaan. Assignment sa kinabuhi. Tanawa og unsay problema sa daghang mga Kristohanon. Kung maghisgot ta, kabahin sa giingon sa Ginoo nga dapit nga para sa iyaha.
Ikaw ba mismo sa imong kaugalingon nakasiguro ka nga kanang naa nimo karon, kanang posisyon nimo karon, kana maoy naka-assign sa Ginoo sa imuha? Or naa ka diha, galisod na kaginhawa, ga-struggle na kag-ayo? Ingon ang Ecclesiastes, gihimo sa Ginoo nga yano og sayon ang kinabuhi sa tawo apan iyang gilisod-lisod ang iyang kaugalingon. Kamo mga estudyante, lisod karon kay watay kabayad sa eskwelahan, lisod ang pagpa-eskwela, lisod ang pag-eskwela. Pero dili na lisod. Ang lisod ang moabot nga panahon kung dili ka magtarong sa imong panghuna-una. Kay dunay paagi ang tanan. Kasi nakailan ni Suzuki. Unsa may problema niya? Lisod kayo, pobre kayo. Pero naunsa man siya, usa sa tag-iyas, pinakailado o pinakadako nga kumpanya sa sakyanan, sa mga makina, Suzuki. Nakapangalan sa iya. Si Hyundai, pila ka tuig nga hagbong lugi siya. Kabalo mo, nindot yung kayong makaplagan nimo ang assignment nimo sa imong kinabuhi. Nasultian ka nako, makita nimo ang assignment nimo sa imong kinabuhi. Kung unsay naa sa imong kasing-kasing, nya kana maoy imong fokusan. Sultian mo nako, di mo happy sa kwarta. Akala ra ninyo na nga happy mo og kwarta. Una ko nindot nga balay, happy nako. Na ko sakyanan, happy nako. Una ko ani, happy nako, dili. Because ang malipayon nga kinabuhi kanang naglingkod ka sa lingkuranan nga maoy gustos Ginoo nimo. Kanang nagbuhat ka sa assignment nga maoy gitagana sa Ginoo nimo. Kanang nagtrabaho ka sa trabaho nga mao gyud ang gi-assign sa Ginoo sa imong kinabuhi. Kay kung wala gani ka diha, bisag unsa ka kadato, dili gyud ka malipayon. Life kanang fulfilling kaayo nga kinabuhi mga igsoon. Kanang kabalo ka nga ang imong buhat naa ka sa assignment sa Ginoo sa imuha. Di kay pataka-taka kag pili, mingon na dayon ka, mag-engineer ko kay dakog sweldo oy. Dili na assignment, sweldo mo imong giapas. Oy, mag-doktor ko kay dakog income. Di kay kakaigo sa ugat inig tugsok sa dago. Mag-doktor na ka. Kita ra gani kag dugo, makuyapan ka. Doktor. Di ba? So ang kada usa nato natay assignment gyud sa kinabuhi. Bisan ang mga butang nga atong maangkon sa kinabuhi, nakatagana gina tanan. Pero daghan sa mga Kristohanon, kami nga mga ginikanan, nagka-problema mi. Ano man? Wala mami, misubay sa unsay kagbubutos Ginoo. Og dako kay ning chance. Kalipayon, ninyong mga anak. Kay nagpaingon pa mo og nag-build up pa mo og naa pa mo kahigayunan nga mo pahaom sa unsay assignment nga gibutang sa Ginoo sa imuha. Asa kadapit palingkuron sa Ginoo, unsang mga buhat nga imuha gina sa imong pagkinabuhi. Kung maangkon nimo ning kalibutana pero di ka happy, failure ka. Unsuccessful gihapon. Pero doon na yung mga tao, wag ko nagpasabot nga mag-happy-happy lang yung ka, bisag di ka happy, no? Sige, ngisi ba? Sapagkat tinuod lang nagyo tayo mga kasubaanan o kagulanan. Ang pinaka akong makatunan o kanang nakapalipay gyud nako ayo sa kinabuhi. Kini yung assignment nga nakaibaw kong gihatag sa Ginoo sa kwa kanang magwali ko sa pulong sa Ginoo. Sultian mo nako, lisod man gyud. Pero og moingog undang nakagwali sa pulong Ginoo, panarbaho na lalain. Og akong ihatag nimo ang company sa Toyota, bahala mo diha, inyohan na lang na. Ano man, nindot kayo, nga sa imong kinabuhi, nakahibalo ka. Either nakas naglingkod sa ubos nga lingkuranan, or ari kas gipasidunggan kaayo nga lingkuranan, basta kay nakabalo ka, nga kana, maunay assign nimo, maunay dapit para nimo, aw happy ka diha. Amen? Ang pinakanindot natong tanan, John chapter 14, ingon siya, muadto ako og mag-andam og dapit alang kaninyo na ana ka naka-assign na ginadaan ibuha gina di na pwedeng maadto sa uban. Hello, mga magprangka-prangka lang ko aning mga batanong mga lalaki.
Anong mura mo po maghadlok, mahutdag baye? Or mahadlok kang maadto ni siya sa uban, pabauntisan na lang nako ni, kay maadto niya ni sa uban. Ano po mo, naunsa man mo? Naunsa man taan eh? Naka-assign na ka. Naka-assign na daan. So, si Lord, siya ang tag-iyas, kumbira, kitang tanan, gi-invite lang. Siya ang tag-iya sa tibuok universo, tanang patigayon sa tibuok kalibutan. Siya invited ratang tanan og misulod taning kalibutana nga gitagaan nagtagsa-tagsa ka mga assignment, posisyon, gimbuhaton. What if mekaniko tatanan, walay teacher? So, lain-lain tag-assignment. Ang problema lang nato, dili gyud ta ka mao unsao nato. Lord, asa man gyud ko, mag-unsa man gyud ko. Sometimes, kung wa ka kabalo, i-wonder ka ni Lord. Mawa ka, maglibot-libot ka, aron makakaplag ka sa imong assignment sa kinabuhi. Kinsay example, ana? Si Saul. Wa gyud kabalo si Saul nga siya ay ang hari sa Israel. Unang hari sa Israel. O siya kabalo. So, gituyo sa Ginoo nga mga wala tong mga asno sa iyahang papa nga si Kis. O gisugo si Saul nga pangitaa ang asno, o nagtuyok na siya, hala pangita niya, kadindiin, hurot-hurot na ilang supply, ilang baon, o natagbuan niya si Samuel, o giingnan siya ni Samuel, makikaon ka uban ako, kay ikaw ang sunod, ikaw ang hari sa Israel. See? So, siya na sa itong kinabuhi, magkadiin-diin na lang ta, asa-asa na lang ta, kakalibog na ka, unsa na yun na, unsa na yun ko ane. And then pag-abot sa panahon, maode ay nga, gilibot-libot ka ni Lord, nagkawala-wala ka, naglibog ka. Tuyoon ni Lord nga mawa ka sa imuhang mga panaw, arong makaplagan nimo ang tumong nimo sa kinabuhi. Hello? Isa kong kinabuhi arang libugag mag-unsag yun. Gusto ko ani, pero wa ko'y kwarta. Gusto ko ani, pero di na ako ma-afford. And then gawander, hangtod nga ni abot ra gyud. Maode ay ni ang tawag. Maode ay ni ang posisyon. Maode ay ni ang assignment nga gihatag sa Ginoo sa ako. Ang pinakadelikado mao kini. Kanang nahitabo ni Adonaias og mahitabo nimo. Wala kay ka-worry ani. Kaming ginikanan kabalo na gyud mi kaayo. Munang di mi gustong mahitabo unta sa among mga anak. Munang di mi kabsan og sige gyung pasidaan, mao gyud ni. Kay lisod gyud kaayo. Nga malihis, nga di mao ang iyang mapaingnan, dili mao ang gihatag sa Ginoo sa iyang kinabuhi. Mao na Hinooy iyahang gikinabuhi. Katilaw ta na arang bugata na arang sakita, makasusubo, makaguol. Og ang makalilisang nga ang tawo nawa sa pagsugod niya sa iyang pagkinabuhi, wa gyud siya kakaplag sa assignment sa Ginoo. Pinaka makalilisang gyud kayo na nga namatay na lang siyang wala gyud siya nakakitag asa dapit ang iyang lingkuranan. Ang uban nakalingkod na, ang uban nasitol na, ang uban okay na, ang uban wow, lami na kayo. And then, hang to gasigi, nagyapon, unsa na guning kinabuya, unsa na gini, asa magyukuane, magunsa magyukuane, dinhi, bagyun ko, ato, bagyun ko, amaw, bagyun ni, hang to, tigulang na lang siya, namatay. Puro ra kaguliyan, kalibog, kaguol, siyang kinabuhi. Ano man, wa niya natuuran ang dapit nga gitagana sa Ginoo, diha niya. So, diha sa Ginoo, mga igsuon, may dapit na tangdaan. Nakaposisyon na, giprepare na ni Lord. Ang ato na lang is, sunod lang kita. Og unsay gusto sa Ginoo. Kanang, last na ko na isulti nimo, kanang honest ra ka. Nga maglingkod ka, o nya gaampo ka nga Ginoo sa tinuod lang, wag yun ko, kabalog unsay mag-unsa kos kinabuhi. Galibog pagyog ko, Lord. O kining akong kalibog Ginoo, kining akong kanang murag hanging pa kayo. Lord, ikaw ra gyud mag-direct nako asa gyud ko mag-unsa gud unya ko. Mao'y pinakanindot nga himuon nato mga igsoon.
Nga muduol kas Ginoo, muampo kas Ginoo, magpaubos ka og mayon ka Lord. Ani ra ko lingkod. Sige Lord. Ayaw ka, hala nangaminyo na sila ako lagi wa pa. Hala sila ko na trabaho. Wala pa lagi ko. Ayaw, lingkod lang ka. Ang nabilin anang lingkuranan, sigurado imuha na. Amen? Ayaw, kabala ka nga ng lingkod na sila tanan ako lagi murag wala lagi. Pag-asher lang sa. Pag-asher lang usa. Di ka, sige dito ka. And then wa na ng lingkod na ibakante nga lingkuranan. Ay to ora, diha gyud ay ko. Di ba? Amen? Usahay nguni ana mga igsoon. Kat-on lang ka sa pag-alagad. Makablagan lang nimo sa unahan ang assignment, ang dapit nga gitagana sa Ginoo alang sa imuha. Di na ka kinahanglan pang maulawan sama ni Adonayas. Di na ka kinahanglan pang muagi og dako kayong kapakyasan sama ni Adonayas. Kinahanglang makamao kang magpaabot. Nya pa, usa sa nakita nako karon nga sitwasyon nato. Ang Kristohanon dili kapaabot og dili kapailob. Nahibaw ta nga kung iagi ta grabeng kalisdanan o kawalad o na prepare si Lord sa unahan. Pero dili lagi ta kapailob o kapaabot. And mura kag isda nga gibutang nga gamayng tubig, gahigda ra siya sa tubig. Ang isda no, kung gamay ang tubig maghigda siya aron makaginawa siya. Amen. Pero daghan ang tubig, di ba kalangoy-langoy na siya? Pagbutang o gamayng tubig nakahigda ra siya pero kaginawa na siya kinahanglan may tubig. Amen. Karon kay di man siya makontento kasi siya gugput-ugput kasi siya kambak-ambak hangtod nga napunta noon sa uga, patay. Kung naatas ka wala doon nato sa kagulanan sa kapisot, pagpaabot lang, paghuwat lang, pagampo lang, pabili lang sa Ginoo kay kung dili na mo na imuon. Maningkamot inon kasi mo kaugalingon na hinggawas na inoon ka, dito na inoon natapos. Na anay gitagana si Lord para sa imuha. Luoy manggani kas iring. Uyap na iringa. Tagaira ko ng pagkaon. Na si Philip. Asa Philip? Lep. Ito arang likod. Himalanggaon kayog hayop. Pag-abot sa iro, hala, timan niyag ayo, di ang iro, ginganan na mo og lipi. Na naman po'y iring na rao. Gitawag na pa naman siya ipil. So na may lipi, na may ipil, na po may Philip. So, kana siya, nangabot na kanina, may kabaluki sa tagiyana, niya kay maluon na yun. Siya ro, wala ka makasabot, nga ang Diyos nagtanaw ni mo, Lord, kabalo, biya kang kaingari ko, muna akong posisyon, wako katuyon, Ginoo, ubos kayo, mubo kayo kung habol, Lord. Gahi kayo kung unlan, Ginoo. Gahigda ko, Lord, nga. Lapo sa lipak, kung likod. Waka kasabot. Waka na kay baong ang Diyos nakakita ni mo. Ang Ginoo nagtanaw sa imong kainta. And do you think maurag yun na imong assignment hangtod mamatay ka? Ang Diyos nag-andam siya para imo. Ayaw nag-agawa ang kasulumon. Kay maybe mas dako pang imong maangkon kaysa kasulumon. Pero kaya di man siya kapaabot, di man siya kahuwat. So, nangagaw siya dili iyang lingkuranan. Pag abot sa unahan, patyunon siya o grabe pag yung kaulaw. Naulawan siya og taman. Dini sa tong kinabuhi, dili na nato gikinahanglan nga atong masinatian. Taro nga ra og plano sa imong kinabuhi, ang imong kinabuhi. Sa Salmo, igsoon ako nabasa ni Ingon, teach us, O Lord, how to number our days. Masabot, kipasabot, anak. Planuhon ang kinabuhi. So kung 80 imong kinabuhi, saan mo pagplano? Lord, maghubog-hubog og magbisyo ko hangtod 75 o niya ang 5 katoy na bilin ako na ipangalagad. Nga naon imong pagplano? Number your days. Eskwela ko ron. At the age of 25, humana ko eskwela college, trabaho na ko. And 7 years na ako, nga trabaho or mag-business ko, nga na, set up na tanan, magminyo na ko. And at the age of 38,
Sa mga lalaki, 40. Magsugod na ko og pamilya. Giandam, giplano nimo. Di kay walay plano, pwede rin dunganon tanan. Ano si Philip ba? Pwede rin bisag unsa na lang. Wala, gyud kay makaplagan nga maayuhon og nindot sa kinabuhi. Siguro sulayan nato tanang butang, pareha namo. Sa among klase gitudluan gyud mi unsaon nga dili masunog ang among hunahuna o kasing-kasing sa buluhaton. So today unsa maron? Ang Miyerkules kagahapon paunta pero karon ko mupas pero kulang pa kog 46 ka chapter before alas 12 gabi ako nang ipasa. Pero so pressure na kayo, burnout na kayo, saon yun yung saon na ni, saon na ni. Nya tudluan ka unsaon nimo. Dapat makakaplag ka og trabaho man siya. I-chat ko, re, ni trabaho karon, baho day siya. Otor. O pastor. Niya. Sige, kung lang mo aliw niya. Gan kay kog panon. Pero, balik ta, in-number. Iplanuhon yun mo, imong mga estudyante, time ninyo rang magsulat mo. Kining idara mo niya kong buhaton. Ayaw mo, sige, dali-dali. Pastor, maminyo kong 28 sa ito pa akong anak, mag-edad siya, og 12, di mo rang apo na siya na ako tanawon. Nganong ka problema, man kaana, magsayo kag minyo, pero wakay, kahatag maayong ugma niya. Unsa may diferensya pod? Di ba, amen? Plaster lang. Imong in-numbers, imong yung pahilunaon og ayo ang imong kapanahonan sa kinabuhi. Plus, dapat nasulod gyud ka sa assignment, sa posisyon nga diha ka gusto sa Ginoo. Ayaw jud kag sayaw-sayaw dito, ayaw jud kag ganang adto ka maglipay-lipay ka atong kalibutan. Oh, lamia kay are. Oy, posisyon na nga gihatag ni Lord sa imo ha. Ang imong posisyon na akas ti ilas Ginoo kay anak ka sa Dios. Nasabta na to. Karon, pastor, unsaon man ako parang pauli na ta magtapos ta. Unsaon man ako mamakit-an nako ang assignment sa Dios sa akong kinabuhi. Basaha ang Biblia og unsay gisulti diha i-apply. Kay mauna ang assignment ni Lord sa tagsa-tagsa nato ka kinabuhi. Let's close our eyes. Father, thank you Lord sa imong mga pulong karon. Diha kanimo amahan. Siguradong may dapit na kami. Among gipangayuan o kapasayloan Ginoo ang mga panahon nga daw kami lay magbuot sa among tagsa-tagsa ka mga kaugalingon. Daghan pa ang mga Kristohanon og sa umaabot nga mga panahon ang makasinati Ginoo og labihang kalisdanan sa kinabuhi. Dili malipayon nga magkinabuhi. Tungod kay nahimutang sa posisyon nga sila'y nagpili og dili ikaw ang nagtagana Ginoo. Nagampo ko o Diyos nga ang among mga kabataan, among mga batanon, kaming mga hamtong Ginoo. Mahimo o Lord nga ang among posisyon, among ang assignment, among gyud hikaplagan ang purpose nimo sa among kinabuhi. Aron o Ginoo nga among ma-enjoy ang kinabuhi amahan nga mag-alaga diha kanimo sa bisan unsang kahimtanga, sa bisan unsang sitwasyon na Ginoo. Salamat kay Lord nga naay-purpose ang among pagginhawa karon ug ang among pagginhawa pa sa umaabot. And Father God, we pray nga kamao kaming mo numbers, mo pahiluna sa among kapanahunan, sa among pagkinabuhi, pinasubay sa giya sa imong mga pulong nga imong gihatag diri kanamo. Dili na kinahanglan pa sama kang Adonayas nga maguna-una, nga mangilog, nga muangkon sa dili iyaha. But Lord, nasayod kami nga sa among isig katao na apoy para sa ilaha og doon na pod kay gitagana para diri sa amo Ginoo. Pasaylo ami amahan sa mga panahong nakailami nimo og nasayod mis imong mga pulong. Pero among pagkinabuhi daw wala nakaila og walay nahibaw-an. Nagampo kami nga pinaagi sa imong balang espiritu. Amo gayod maaplikar og amo gayod ma-apply og Ginoo. Ang pagkinabuhi sa unsay imong mga tagsa-tagsa ka assignments nga gi-assign sa kada usa ka mga kinabuhi namo.
Dalaygon ka o Dios sa mga pulong imong gihatag nining kagabihon. Kami nga naabot sa imong mensahe niya face to face sa among fellowship og sila nga nakauban namo pinaagi sa social media. Salamat o Dios nga imo sab silang lipayon sa bisan unsa nga assignment nimo nga gihatag nimo sa ilang tagsa-tagsa ka mga kinabuhi o Dios. Dalaygon ka amahan sa walay katapusan. Ikaw lamang ang among simbahon, ikaw lamang ang among pasidunggan ug walay lain sa ngalan sa imong bugtong anak nga si Ginoong Hesukristo. Kitang tanan magaingon. Amen and amen. Manindog ta mga igsoon. Atong awitan ng Dios sa atong pagtapos mga igsoon.